gabi, inyo nang makita mga kapuso ang importanteng television milestone dinhi sa GMA Network. Diin usa ka fun learning experience ang pagbalik sa kasaysayan ug ang paghigugma sa yutang natawhan. Pinaagi sa Maria Clara at Ibarra. Pagadad-on ang inyong mga panimay sa ang bagong historical portal fantasy series nga Pagabituunan ni kapuso drama king Dennis Trillo, Asia's Limitless star Julian San Jose, 2016 Fantasport International Best Actress Barbie Forteza. Ang Maria Clara mubat-bat sa kaagi ni Clay, usa ka Gen Z nursing student nga nangandoy nga mada sa ubang nasod ang iyang pamilya. Hapit na siyang mugraduar apan nahagbong sa minor subject na Result Studies. Nga sa iyang pagtuo, dili mahinungdanon sa iyang kinabuhi ug sa iyang karera. Aron mahatagan og higayon nga mapasar ang subject, gihatagan siya sa iyang professor og libro nga No Limit ang Here. Apan iya kining gikatulgan ug ang misteryo nagsugod dihang sa iyang pagmata siya sa kalibutan sa No Limit ang Here. Mao mga kapuso, sugdi karong gabi ang pagtanaw sa Maria Clara at Ibarra alas 8 matagabi sa GMA Talibabad o alas 9:40 sa gabi sa GTV.